ang tabangan ni Jesus nga byuda nagpasiuna ni pagpakita sa mahitabo sa iyang inahan nga si Santa Maria. Si Maria byuda, unya si Jesus bugtong anak sa byuda nga si Maria. Sa dihang si Jesus gipatay, kaya ra gyud unta niya nga di siya mamatay, nganuman makabuhi gud siya patay. Pero si Kristo mitabang sa byuda aron ang iyang anak di lahos og kamatay, bisag patay na iyang gibuhi. Pero sa dihang siya na gipatay, siya na ba? Nya ang iyang mama byuda, bugtong anak siyang lalaki, nisugot ra siya nga mamatay siya. Kay bawo mo kung say rason. Nitabang siya sa uban, pero ang iyang mama wa nun niya tabangi. Saman? Kay bawo mo ang say rason? Nyom lang kung tutukan. Wa ko kay bawo, kamo kay bawo mo, wa sa no? Parihatan. Wa talag mga matay mo, pangutana lang mo ni Jesus. Ngano man ka Lord, nitabang ka sa uban niya, di man ka mutabang hinus imong mama nga gaminatay man sa to, gahilak man sa to, nahapit mga mahurot ang luha ato ginilak. Nya wa hinuon ka mutabang aron di siya mawadag anak. Tu ano'y dili nimo kaila, nasugatan ra nimo sdan. Imong gitabangan kaninong kuyog yun sa imong kinabuhi, maugi ga anak nimo, wa nimo tabangi nga mahupay sa iyang kasuko, sa iyang kaguol. Kaninong dili nimo kaila, imong inan ayaw na paghilak. Iyang mama gipasagdan ran maghilak. Way ayaw ning anaka ni. May imahay no? Inya man kung tutukan. Mga igsoon, sa unang pagbasa, ningon diri nga kita usa ka lawas ni Kristo. Usa ka lawas. Kahibaw si Kristo nga siya dili gyud mamatay. Nga ang iyang kamatayon katong gilansang siya sa cross, usa ra to ka akto sa kinabuhi niya. Usa ka akto ba? One act sa iyang kinabuhi. Pero ang iyang kinabuhi dili matapos tungod ni adtong one act. Usa ka aksyon. Mao na nga si Kristo mitugot nga patyon siya ni adtong higayuna, wa niya buntuga ang kamatayon nga physical, kay kahibaw siya nga ang iya sang mama nahibaw nga dili siya mamatay. Ang lawas ni Kristo, labi na gid ang mystical body of Christ, dili mamatay. So si Kristo di ay sa dihang gilansang siya sa cross, wa siya mamatay. Kay ang iyang kinatibuk ang lawas, apil ang mga santos, mga anghel o ang iyang amahan, ang Espiritu Santo, apil sa tadinhing mga tao sa mystical body. Panalitan ko kanang imong magimo na sinati nga kanabitang mga tao nga na-paralyze, ang usa ka kamot di nakalihok, pero ang tibok lawas buhi. Ana na siya. Unya makamaumang muhil si Kristo. Ang Ginoo nga dili mamatay, nga si Kristo usa sa mga persona sa Ginoo nga dili mamatay, mo effect siya healing sa dunay temporaryong depikto sa usa ka bahin sa lawas. Ug mao to ang iyang healing power, mao ang resurrection, pagkabanhaw. Sa dihang nabanhaw na siya, awa na, di na gyud mamatay. Ug mao nay angay natong isangyaw, dili nang pagsentimental nga ang atong mga minatay hayaon gyud tagpila ka adlaw kay di gyud gusto nga mubuwag og tan-aw sa minatay. Ayaw part ka wa mauli pa manggutong tuas abroad pa dir kanus aman to mauli 15 days from now. 15 days hayaon ang minatay. Ayaw oy. Wa na mahimuwag ang patay.
part ta sa mystical body of Christ. Ilubong dayon ng patay, labing dugay, 3 days, ilubong na na. Ingka, anya dito siya kakita. Ay, magkita rata dito sa langit, kung malangit ta. Kay bisag makakita pa to siya igdayong lubong, malubong raman gyapon na, sentimental magud ang ato, dili pagtuo. Faith. Magkita tas langit. Adto ta dito magkita, bisag abroad pa ka, di na kinahanglang mutambong pa ka lubong, kundi jud ka makatambong sa lubong sa imong ginikanan o sa imong igsuon. Ang importante, ang imong igsuon nga gilubong nasakop sa lawas ni Kristo. Nya ikaw sad nasakop sa kasalawas ni Kristo, kay magkuyog rata dito sa langit, magkita rata. Giling yan ay mong tupad be, pangutan ay na nasakop ka sa lawas ni Kristo. Nasakop ka, ingna. Kanang imong pagsigig pagpanglibak, nasakop pa ka anas lawas ni Kristo. Kanang imong pagsigig kurakot, kanang imong pagsigig paningil anang utang, kanang imong sige anang kasuko, siging dumot, nasakop pa ka anas lawas ni Kristo. Siging sugal, siging pangabit, siging same-sex union, nasakop pa ka anas lawas ni Kristo. Ingkawa na, hala, kuhaan na tanan. Mas importante na nga mo'y atong kuhaon ang tinuod nga kamatayon na agyod sa sala. Kining pagbuhi ni Kristo ni ining minatay, iya lang gipakita nga kamao siyang mubuntog og sala, kay ang sala mao may naghatag og kamatayon. Mabuntog niya ang sala. Muna kung doon na natay sala, muduol dayon ta ni Kristo aron iya tang pabangonon. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa may tubag nato sa Salmo, kita ang iyang lungsod, ang mga karnero sa iyang panon. Ayaw gyud buwag sa panon sa Ginoo. Nya unsa man pagdili mo buwag, maghinulsol sa sala. Mao ra gyud na ang sala may mopahimuwag nato, apatay kita diha. Mo na kanang nagdinumtanay nagdumot ba nya wagin magpasaylo ay nya mamatay nya magpamisa na ug nahibaw kung gadumot na moingon jud ko na impierno na gid ni. Hangtod ba namatay ba? May lang tong pagtinga-tinga tingali itong hapit na mamatay ug nakapasaylo to siya, hopefully hinaot pa unta, pero basig wa nahimuwag ka sa lawas ni Kristo, kanang mamatay ka nga naalang gyapon kay kabit na impierno ka siguro anay. May lag nakapangumpisal o nya gwa makapangumpisal kay nabanggas motor, la patay ka diha. Mao na kada nato kasala, reconcile dayos Ginoo, balik sa iyang lungsod. Unsaon man sa atong kanini ang ebanghelyo gibutang diri sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya. Naluoy. Mo practice dayon ta og kaluoy. Kaluy ang imong kalag. Kay usahay gud maluoy ra man ta sa atong lawas, kaluy-an nato ang atong kalag ug ang kalag sa atong isig katawo. Maluoy unta ta. Muangkon unta ta nga inikasa nato namatay ng atong kalag. Nya buhion ta ni pagbalik, muduol tas gracias Ginoo, mangumpisal, magsakripisyo, magampo aron mabalik tas gracias Ginoo. Kaluy ang imong kalag. Kanabitang mag-counseling ko kay dagko kay problema, hapit na man nagbuwag, hapit na maghikog. Ang ako dayong pangutana, mituo ba ka nga naa kay kalag? Yes, Father. Nyag maghikog ka, di ka maluoy sa imong kalag. Basig naluoy ra ka sa imong lawas nga murag wa nay value, pero wa ka maluoy sa imong kalag. Kanang magsige kag pakolor sa imong buhok, kiskis ana imong kilay, paputi anang imong naong, siging pangigi anang utlanan sa imong yuta, pangkiha anang imong mga igagaw, mga kaliwat, tungod lang si yuta. Nakatabang na sa imong kalag. Kaluy isang imong kalag. Ano? Basig kutob na lang nagkas lawas, kutob na lang gitas lawas, ang tanan na lang gito paningkamot, para na lang gis atong lawas,
how about ang imong kalat? Muna siya, muna kani si Saint John Chrysostom, grabe kay ni siya muwali, igong yung imong kasing-kasing, muwali ko kununig 2 ka oras. Nangana, misa wali 2 ka oras. Pero di pulaan ang mga tao, makonvert noon, karon nagwali ko 15 minutos, sige na mamugtanaw sa inyong rilo. Muundang na lang ko. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan.